September 21, 1872, tungod sa korpyo gidakop akong lolo. Gidala sa grami ang kamot gigaroti, kay iyang gipislit ang itlog sa hipi. Naluoy ko ni lolo perting lisanga, kay nagdalag labaha ang iyang gwardya. Si lolo katoy yapon, sige kinol sa poson, mauni ay kay nahadlok katulion. Wala gayod matago iyang sikrito, nasakpan nga pisot ang akong lolo. Naglagot ang gwardya kay ang iyang labaha, nahabol o nagibang sa paghiwa na. Wala pa maayo iyang tole, gihang si lolo gipapauli. Tungod sa kainit sa adlaw, gikamatis kini og mesina. Sa pag-abot niya sa balay, ibahagak si nanay o si tatay. Damitanan na tatawa, kay si lolo na sulog magsaya. Nagsayaw-sayaw si lola, iyang kalipay way sama. Arang-arang matod pa niya, tuli na yun ang akong bana. Nakalitan ang akong lolo, kay gibira ni lola sa kwarto. Hughong pas sa akong lola, pagubodong kay subanta. Maayo na kay labas pa, maganimon kitang duha. Makulo sigurado sa pagtuloy sa akong lolo ang long time ago.